Mandawi City gipaubos sa state of calamity nunod sa grabeng epekto sa nasinating halapad nga pagbaha niadtong Biyernes. Nasayran nga moabot sa 11 ka mga barangay sa maong syudad ang apektado sa nahisgutang baha. Samtang mga residente nanawagan og abag gikan sa kagamhanan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang nasaksihan sa dakong bahin sa Mandawi City, Biyernes sa hapon human sa kusog nga pagbunok sa uwan. Daling misaka ang level sa tubig sa Butuanon River nga mi overflow sa mga kalsada ug kabalayan. Sa usa ka video, makita pa ang pagkaanod sa usa ka balay nga dunay blue nga atop. Moabot sa 11 ka mga barangay nga nahimutang palibot sa sapa ang naapektuhan. Usa sa labing apektado ang barangay Umapad sama sa zone Tambis ug Laray. Kagahapon naabtan sa news team ang mga residente nga busy sa pagpanglimpyo sa ilang mga panimay. Kining usa ka mulupyo, mano-mano pa ang pagkabo sa lapok. Ubay-ubay nga mga appliances ug mga kagamitan ang nangaguba human malubong sa tubig. Busy sab ang uban sa pagpanglaba sa mga nagkalapok nga mga sanina. Kusog jud kayo paspas yan yung taas. Umanang wala kayo may kapangandam kay. Kusog man siya, malahi sa atong una nga murag inanay, diao murag gawal ta tubig uy. Kani katulunan ni baha ron. May pinakadako. Nakakuan. Nakagrabe na mudag dem bukira, wala baha na gyud. Kining usa ka mulupyo na manday sab sa naguba niyang balay ug tindahan. Mao ni repair katong kuan na. Sa una wala man kay gamay pa man tubig sa una ko, dili ko wala mabungkag karon bungkag. Bungkag katong ana baha. Konto na sir, so kani sir, ani na lang ni design sir nga abli na lang. Oh, ano na lang ni siya aron tubig, mugnaay mga basura ba, magsablay ra. Niadtong Sabado, una nang nag-emergency meeting ang DRRM Council aron hisgutan ang nahitabo. Gipasar ang resolusyon sa pagrekomendar og calamity declaration. Atul sa regular session sa konseho sa syudad kaganiha, giaprubahan ang pagpaubos sa tibuok dakbayan sa state of calamity. Because of the coverage of the effects, no, I mean the affectation is so vast that we really have to declare the entire city under the state of calamity. Wala pa'y pinal nga amount kung pilang i-allocate human sa deklarasyon. Apan matod ni Manatad, hatagan og hinabang pinansyal ang tag-iya sa mga balay nga hingpit gyud nga nabanlas sa baha. After 30 years, niawas ang, the sitio Lubang. Dako ug kayo ng lungag diha, dako kayo ang ato ang expand sa Butuanon din na, and yet ni kuan pa gyud. Niawas pa gyud. After 30 years, what pa din mawas before? Yeah, niawas na siya in 1980s. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Talisay, luwas ra mga mulupyo nga nagpayo daplin sa sapa sa Mananga ug waray mga butang nga nadaot atul sa pagpunok sa kusog nga uwan. Si Femari Dumabok sa report. Sa pagbunok sa kusog nga uwan sa miaging Biyernes sa hapon, nagkalinlaing mga barangay sa dakbayan sa Talisay, Sugbo, ilabi na sa Mandawi ang grabing apektado. Sa video nga gipost ni Markin Reyes sa iyang social media account, makita ang pagsaka sa tubig sa dakong sapa sa Mananga nga nagsubay sa mga barangay sa Tabunok, Dumlog ug Biasong. Apan gipaybaw ni Alvin Santillana, pangu sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga wa kini makahatag og kadaot sa mga mulupyo ug sa ilang mga kabtangan. Now, ang sa Talisay, wala ra siya mo overflow jud ang tubig. Igo ra gyud siya na namaba gyud sa ato ang kasapaan, which is why wala may evacuees. Laing gipaybaw ni Santillana nga way mga mulupyo sa apektadong mga barangay di nagsubay ang Mananga River nga na-evacuate. Iya hinuong gipasabot nga kanuning andam ang disaster team ug nagbantay sa level sa tubig. Ang amo ang kwan kanang gauge nga kung basa na gali na yung tiil, move to higher grounds jud. Usa sa paningkamutan sa City Disaster, mato di Santillana, ang paglakip na sa 14 milyones pesos nga gahin sa annual budget sa sunod tuig alang sa early warning device. Samtang gusto mang abagan sa Talisay City Disaster ang dakbayan sa Mandawi sa miaging Biyernes, apan gipasabot ni Santillana nga limitado ra kayo ang mga personnel sa disaster team ug padayon usab silang naniid sa pagsaka sa tubig sa sapa. Uban ni John Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.